abuyugan ti asasu itiliwekti agek na samsamit ngem tagapulo asabayan ti aprus apiras ti bukuko itiliwekti areng-eng titileng tilapayag umaikan ugyag ko mailiwag ko na iken ka. Denggem mubiyak ko, denggem di bagan, ay ayaten ka, basta kami kanya. Denggem tuy aso, iling tuy puso, nabayag la idin, adita na dindilim. Denggem tuy gutok, gutok tuy puso, aw-awakan ka, denggem ka din ala umay kato'y sibay puso kumay payapay kapnun may epan ilig kansen ngay ililiwek di ka rin yuri ayat di damdamo di na irot nga arakop abuyugan ti asaso agit na samsam itngen tagapulot asabayan tiap aprus apiras di bukbuko ililiwek di areng-eng mangkitileng tilapayag umaikan ugyag ko mailiwag ko na iken ka ililiwek di karinyuni ayat di damdamo arakop abuyugan ti asaso itiliwek di agad na samsam itnem tagapulo asabayan ti aprus sa papiras ti bukbuko itiliwek di karinyuni ayat ti damdamo di nairot nga arakop abuyugan ti asaso itiliwek ti agad na samsamit ngem tagapulot asabayan ti aprus apiras ti bukbukot asabayan ti aprus apiras ti bukbukot. At the nobyo anataya ay ako nakaam-ama nuruman sa ay nagtanan kanayan na nga iyabla dagkel ti pamagina macho guwapo ako nada arik na baytay bambanti kasla ar-arya no tirabi at the nobyo anataya ay ako nakaam-ama nuruman sa ay nagdanan kanayan na nga iyablan dagkel ti pamagina macho guwapo ako nada karit na baytay bambanti kasla ar-arya no tirabi anya na bislak nagmayaten abislak anya na bislak
nagdakelen abis lang. Aniyan abis lang, aniyan abis lang. Ada tanay kumaga, nagsakitin tuy ablat, tuy bislak ay maulawa. Nobiyok anataya ay apo nakaam-ama, nuruman sa ay nagdanag kanayanak nga iyabla. Dakil ti pamagina, macho guwapo ako nada, karik na bay kay bambanti, kasla ar-arya rabi. Anya nabis lang, anya nabis lang, nagmayaten abis lang. Anya nabis lang, anya nabis lang, nagdakelen abis lang. Anya nabis lang, anya nabis lang. Ada tanay kumaga, nagsakitin tuy ablat, tuy bislak ay maulawa. Anya nabis lang, anya nabis lang, nagmayaten abis lang. Anya nabis lang, anya nabis lang, nagdakelen abis lang. Anya nabis lang, anya nabis lang. Ada tanay kumaga, nagsakitin tuy abla, tuy bislak ay maulawa. Nagsakitin tuy abla, tuy bislak ay nagkagangganas. Nagagit niyang Alberti, natari patong itidingwen, pakulitan ang nasken atuladen. Awan kanyan at bandog, inadoleta at sumalog, oray maka sinit pa itipudon. Nakarat kadalata, oray alda sa gubanit na, agpastro ng itipan nakainanana. Alberting sala sumang pet no ting malemen, natikayat na rumang ay panabiyagay. Mungal pas tirara epen, apa nagbirok pang kedanen, ala tiro dandanin panagkaabaten. Yang apay tanaliday, taabagam nalpay, itinaamwam, depresyo itipagay. Di nakiinumin, ngayon ko na nasumulitak lunex grabe. Sumarunuwa pa nagtatalo, laepan si kakit ni maton, doble pa di presyo di abono. Awan pa'y kita ng regasyon, de gasolina iti panuno, ni Uncle Berting nang saldan taltalon. Di nang isa ang masakan, tati makelen iti pamilya, tati baro nang agpas-pasakit ng asawa. Nagragsak ti pakasan na baliseritoy, baliseritang em nalakunan, ay may sanga et
Maria. Kasta niyang kalberting sala sumang peto ti malamen anya narigat di malarumang ayen. At ko niyang kalberting isubayan ang pagpagatsen ala ti rumadlaw lumakayen. At damay sa amalem nakita niyang kalberting nakatugaw agam kape nakamuleleng. Awanen iti matalo inaamin analakon awan peget ken kwanen mangtaripaton. Napanagugot iti kamutin iti sumangpit si malibog at ni Uncle Bertie. Dagiti anak na agrama na buko na nang daran na daan na panding misita. Dakkel nagbaliwang dagiti anak na iti kinagaget imaladaken kwa na. Ken abogada ni Uncle Berting anyang atang ubrana. Basta ni Uncle Berting